Ang Laylay ni Mila. Nanay. One thing nga nausab nako, Mila, nga gusto kong imong masayran. Mao nga mas persuasive nako karon. Kung kaniadto, naanad kong makuha ang tanan kong gusto. Nausab nako karon. Kaya nga akong gusto, ako yung kuhaon. Whether they like me or not. Stanley. So don't ever dare og likayin nako. Kay mas musamot ra hinuon ang akong gana nga maangkon ka. I will see you again, Mila. Ginoo ko. Kumusta mo sa bata din, hinay? Wala ba magpresyo? Kaluoy sa Ginoo, muhilom ra gid taon madugay na kung sayaw-sayaw. Murag mugamay ng hawak nako ini madugay bata. Pero mudako ang akong bagtak kay sige mangbarog og sayaw. Ah, nak, Ya? Ha? Naunsa man ka? Kaganina pa man kang tulala. Nagsige ra kag tutok sa imong pagkaon. Wa gyud gani maiban ni oh. Unsa pay imong gihuna-huna? Na-stress kag maayo sa imong klase ron? Ga, kung gikapoy na ka sa pagtudlo, mahimo ra bang maundang ka na lang. Mabuhi ra man tingali ta sa hinahinay nining akong pangita. Dili. Dili mahimo ga. Ay, may mga higayon lang gyud nga bation ko og kakapoy. Pero okay na. Basta ay kabalaka. Kung may problema ka, ayaw pagduduha sa pagsulti nako. Haba? Nasayod ka gyud nga andam ko mamati nimo sa tanang higayon. Bisan pag wa ko'y kalibutan na ng pagpanudlo, pero andam gyapon ko sa pagpamati nimo. Salamat, Felipe. Maayo kay Sabado ron, makahigayon ko sa pagpanlaba. Nay, ako na lang manlaba. Ay, ako na. Pila ra man ang pagpanlaba ba? Why limit ang tubig sa tubod? Adto ko didto manlaba. Ikaw na lay bantayan ng imong anak kay tibok si mana baya mong dili magkauban. Magabii na lang. Iapil ko na lang ng mga bulingon ninyo. Ay, kalingawan ko na lang gud na, nay, kung matuog si Inday. Ay, ambi na lang na uy naunsa ba. Ay, hain man ane. Ay, kini bang ni asakili sa pultahan nga gisod sa karton? Oo, nay. Ah, na sige, dadon ko na lang ni. Adto na ko aron mahuman kog sayo. Salamat, nay. Ah, sige. Ikaw babayhana ka, ha? Nagsige di kag pabuyag ni Lola nimo kun wa ko. Dili ba gisultihan ka naman ni nanay nga magbehave ka kun wa ko? Guwang na baya si Lola? Tanawa ra ka. Mudayon gyud ka katugong akong istoryahan. Kantahan ka ni nanay ha, aron mahinano ka dayon. Og sa ingon, may mabuhat si nanay samtang natug ka. Eli, Eli, tulog anay, wala diri imo kadugyan bako pa Eli, Eli, tulog. Tulog anay. Si Mila karang naa sa bibintana. Nagkugo siya siyang anak. Nagpakatug tingali. Ay, kaangayan niyang tanahon. Wa gyud maabot sukad sa akong una-una nga magminyo ug makabaton og anak. Apan karon nga nakita ko si Mila nga nagkugo siyang anak ug mapahiyumon kaayo. Ug ingon og sa kontento kayo sa kinabuhi. I can't help but to wonder kung unsa ka kung nagadayon ming duha. Ako unta karon ang amahan niya ng bata nga iyang gikugos-kugos karon. Malipayon ka aming duha. Damn! Ngano bang naabot ni sa kong nahuna? Never in my entire existence nga gipangandoy ko kana. Dili ko gusto og commitment. Labaw nang dili ko gusto og anak kay hassle ra kana. Nagnganga na ay. Nahinanok na gyud siyag maayo. Ka-cute niya tan-awan. Bisan pa man ko nagnganga. Ay, ibutang ko na siya sa duyan. Aron mas dugay siya makamata. Nya manilikos gawas ug mangguna. Tag-as na ba mga sagpot sa tugkaran. Oh, si Stanley. Naa siya. Migawas siya sa iyang sakyanan ug misinyas na ako nga pakanaugon. Dili. Ay, isara ko ng bintana sa sala. Habi kong dili na siya mapakita pag-usab na ako man sa usa ka semana nga pagpakahilom. Pero nganong niya naman sad ni siya? Tingalig mauli og kalit si Felipe. Lainon unya niya sa pagsabot. Ouch! Gisirad-an niya kalit ang ilang bintana diyang nakita ko niya. Ug mikamay ko aron manaog siya. Ayay. Wa di ay maklaro ngadto niya ang katapusan kong giingon niya. Nga dili ko niya likayan ug anhion ko siya anytime nga akong gusto. Wasn't that clear? Murag kinahanglan na akong klaruhon pag-usab da. Sak-on ko siya sa ila. Wa pa ko'y nabati nga may biya nga sakyanan. Naa pa ka siya gihapon sa atbang ning among bahay. Ngano bang wa man ko makabantay nga mihunong iyang sakyanan ganina? Oh, kinsa na? Kinsa na? Ako! Si Stanley. Niya siya. Misaka siya. Padayon na ako, Mila. Dili ko mobiya dinhi hangtod nga imo kong ablihan. Nasayod ko nga wa dinhi karon ang imong inahan ug bana. Mila. Hi. Unsa ba gituyo nimo nako, ha, Stanley? Makadayon ba? Dili. Giuhaw ko. May daghang tubig sa inyo. Adto dito inom. Ouch! Wa ka ba makabasa sa Biblia nga nagkanayon? Pakanon ang gigutom ug paimnon ang giuhaw. Giuhaw ko. Dili ba di ko nimo paimnon? Paabot. Diya ka lang. Eh, shit! Hapit malugpit ang akong kamot sa kalit ng pagsirada. Niya ang imong tubig. Thanks. Ah. Lami. Managsama ra ang lasa sa tubig. Wa ko mag-refer sa tubig. Ikaw ang akong gipasabot nga lami. Stanley, mahimo ba? Hunungin ako. Minyo na ko. Makabungkag ka sa akong pamilya kung masayran ko ni Felipe nga nagsige kapag anhi og samok-samok nako. Mas una ko niya. Dugay na to. Mga bata pa lang taad to. Dili ka ba makasabot? Wala ko'y pagbati nimo. Dili ko mutuo. Problema na nimo kung dili ka motuo. Pero mao na tinuod, Stanley. Wa na ko'y gusto nimo. Sa una pa, dugay na. Mas gwapo ug mas dato ko sa imong bana karon, Mila. Don't tell me nga wa masuod sa imong hunahuna bisan makadiyot nga biyaan siya ug ari ka nako. Bisag makapila ka pa mo gwapo og mas madato kaysa akong bana, dili ko siya pulihan sa sama nimo, Stanley. Kay nahibaw kag ngano? Kay mas lalaki siya kay nimo. Shit! What do you mean by that, ha? Giinsulto ba ko nimo? Pasaylo ako kung nainsulto ka man sa akong gisulti. Dili ko kana tuyo nga buhaton. Pero, kung ang pag-insulto nimo ang paagi aron hunungan ako nimo sa pagsamok-samok, pues, oh! Giinsulto ti ka. Shit! Damn! Mila, ikaw pa ang unang babae nga nakaakog insulto nako. Ikaw pa nga usa lang kapobreng uyamot. Nakalampos lang sa pagtuon pinaagi sa kwarta sa akong apuhan. Ug karon, taas na kayog sinultian. How ironic! I'm sorry, Stanley. Ah, yes! You should be. You should be sorry. Kay kini pag-insulto mo nako karon. Bayran mo kani. Gihulga ko nimo sa kaugalingon ng kumpanimay? Oh, no! Hulga! No! Wa! Gipahibaw ta lang ka nga may utang ka na nako nga kinahanglan nimong bayran sa unsa mang oras na kung gusto paninglon. Unsa? May utang ka. Utangan ka na nako, Mila.